Duha ang patay, samtang 12 ang samdan atol sa engkwentro tali kasundaluhan ug mga bandidong grupo nga gisuportahan matud pa sa ubang miyembro sa MILF sa Sumisip, Basilan. Atong sero ng detalye nini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, atol sa Itabo, gipang sunog sab sa mga bandido ang usa ka military truck sa sundalo ug nagpa-picture pa. Ani ang report. Hambire matamba ni. Dakong kalayo ang bilaboy ni ining usa ka military truck human gisunog matud pa sa mga bandidong grupo sa barangay Lower Kabengbeng, Sumisip, Basilan pasado alas 4 sa hapon kagahapon. Gani makita pa nga ginasugnuran kini og lukay. Gawas ni ini, gihimo sab kining photo background sa mga nanunog. Apan una ang maong pagpangsunog, nagkaengkwentro ang maong bandidong grupo ug ang tropa sa 32nd Infantry Battalion sa AFP sa Basilan. Apan sa maong hitabo, patay ang duha ka sundalo ug 12 ang nasamdan. Duna say natalang duha nga namatay sa kampo sa bandido. Naundang lang ang maong pinusilay niyang nagdugang og puwersa ang kasundaluhan matud sa 101st Infantry Brigade sa Basilan. Ang maong tropa sa sundalo nagpahigayon og area security sa mong lugar human dunay gipahigayon nga coordination ang mga representante sa United Nations Development Program o UNDP alang unta sa developmental project sa mong lugar nga nagsugod pa niadtong January 21 hangtod January 24 ning tuiga. Nakadungog matud pa sila og mga buto-buto og pusil ug ila kini gisusi. Not necessarily nambush sila, may narinig sila. And then, yung normal reaction ng tropa natin, i-check kung ano yung pinanggalingan ng mga putok na yon. Kasi nga, we are also in strict implementation ng gun ban dito sa area. Sa pagsuta, nasayra nilang grupo kini sa usa sa target nilang dakpon. Sanglit may kalambigitan kuno kini sa mga rido sa lugar. Apan misangpot kini sa pinusilay. We consider them lawless kasi itong mga to, matagal na rin talagang hinahabol ng tropa natin na palagi nagre-rido sila doon. Meron silang family feuds doon sa adjacent barangay. And doon na nagkaroon ng encounter. Apan atol sa hitabo, doon na matud pa yung mga miyembro sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF ang may dapig sa maong bandido ug nakipagpinusilay sa mga sundalo. Ito nga yung ini-investigate namin ngayon and in fact, tinatanong na namin yung MILF, bakit may mga members kaming na-identify na members ng MILF na nag-join na dun sa encounter. Miyembro sab daw sa MILF ang nasa hulagway sa mga nanunog. Clearly, yung mga nag-post na yun, MILF na eh. Kaya nga, magpapile kami ng protest kasi while we are considering, palaging peace process, no? Palaging the primacy of the peace process yung Gikondena sab sa Provincial Government of Basilan ang maong engkwentro. Busad nagtinguha kining ipahusay tali MILF leadership sa Basilan ug ang security forces aron dili na kini mahitabo pag-usab. Sa karon gidala na sa Western Mindanao Command sa Zamboanga City ang patayng lawas sa mga sundalo. Lakip na sab ang ubang nasamdan alang sa padayong pagpatambal. Sara, sumala sa kampo sa MILF nga walay koordinasyon og namugos matud pa og sulod sa mga lugar ang militar. Hinungdan nga misangpot sa engkwentro. Kay ubos sa ceasefire agreement, importante matud pa ang koordinasyon kung musulod sa MILF community aron malikayan ang susamang panghitabo. Hinuon giawag sa Bangsamoro government ang mong duha ka partido nga mamahimong kalmado samtang padayon ang ginahimong investigasyon alang sa padayong pagkabot sa kalinaw. Samtang gikondena sa AFP ang panghitabo o nagpaabot og pasubo sa mga namatayang sundalo. Apan misaad sila nga manubag ang mga responsable sa pag-atake. Sara. Okay, daghang salamat, Efren Mamak.